Kini nga suba, usa ni sa mga suba nga among gikabalakan. Labi na gyud sa atong mga magtutudlo sa Bungmal. Sige sila mabahaan diri. Apan karon first time nato nga nakasaka kay mga balik duha pa ka semana na human kining maong karsada. Nga gihimo sa atong gobyerno nga nag-connect sa Kiblawan padulong sa Bungmal. Dayon gikan sa Bungmal mo diretso kini nga dalan sa Alyong, Datal, Biao, diretso sa Tampakan. Mao ni siya pinakalisod nga dalan. Pertig yung lisura. Apan karon, pertig yung kay Mendota. Na nagidalan og masaka na gyud sa atong sakyanan nga 4x4. We praise the Lord for providing this road para sa atong makaigsunan sa indigenous people nga nini nga lugar gitawag og Blaan, no, para sa atong serbisyo publiko, para sa atong tulunghaan sa Bungmal Adventist Academy, dili na gyud malisdan ang atong mga magtutudlo. No, so salamat sa tanan. O karon mupadayon ata sa atong pagbiyahe.